ta maniod to? Mabalik pa ba ko panlaba? Ambot asal sa itong imong inahan Basig, nagsugal na po to. Susyado silang nang bising mo, be. Basig, nagtungit sa po to. Mabdos man ka to si mama pa. Sige di agyapon na siya panugal. Masukop na badungon, Ikiapas ito ka. Basig di masukop, ikay maapas. Pasbura po tong inahan mo. Sige, panugal. Sige mo kapas-apas. Paundangon yutan ninyo sa akong kalipay. Ma, wa pa magud kay kaon. Gutom na mga kay ko diri. O kamuntay na ngaon. Wa man kugut ma. Imposible ha sa dana magud. Sa nang orasan niya wa ka gutuma. Magbuot man mo sa kuntiyan o wa gutuma, oy. Nga nata sa ato, ma. Derang imong plato, ma, Kaon na. Mabdus ka baya, ma. Si Celso manggutong nag-ingon anak nga okay ra. Basta dagang bata. Ma? Kinsa imong gipakigsultihan? Mga daotang tao, gyud na sila. Maong, hoy, kamo. Di kay mo anak nila, ha? Ma? Ma? Kuan? Oo. Mukaon ako. Unsa man is mama? Mura man usahay og wa siya sa iyang kaugalingon. Taon-taon ako nakabantay maman mo anak dira. Mabitaw nga ako na nang inuyunan. Dila ko makiglalis kay huwag ko'y daganan, Muli ko'y mausay ang siltihan. Unsa? Dugay na pa? Sawa pala siya mumabdos. Sumagod. Di man yun ang imong inahan. Hambot ko naunsa na siya karon. Naunsa man day ka nas mama pa sa? Puhon, kung mahuman siya o pagpanganak. Kung may masubra patang kwarta, human siya pagpanganak. Ipatanaw yan na nato siya o doktor, ha? Karon may bautag, naunsa na siya. Nanganak na mas mama. Dili ba nato pabunyagan ang akong manghod? Pabunyagan unta. Para si mama ni mo umurang di samot man nga uwa siyang kaugalingon. Suka ng anak. Kita lay pabunyag sa bata. Anya pa, unsa may inga na to sa akong manghod. Lalaki man na siya. Sa tarong pa'y kasulti si mama ni mo, nagisgot siyang kung malalaki ang iyang sunod nga imabdos, Wilmar ang iyang ipangal sa bata. Wilmar? Nice nga name pa. Okay, sige pa. Si Wilmar ang lalaki na kong manghod. Nagilak man ang akong manghod. Hain magkada ay si mama. Ma! Ma! Nagilak si Dodong Wilmar, ma. Ma, nagilak si... Waman si mama tupad sa bata. Ay, magkadi ay siya. Human mga anak si mama, nisamot ang iyang gibati. Mulakaw siya nga dili mananghid. Og lisod na siya pangitaon kung asa naabot. Mao nga nakahuna-una si Papa nga amo nang ipatanaw si Mama sa doktor. Gidala mo sa mental hospital kay dili man namo siya makontrol. Magsige man siya giyaw-yaw. Unya. Ano naghilak ka man siya? Naluoy man ko sa akong manghud pa. Kang Dong Wilmar. Gamay pa kaayo siya nga wa si Mama. Dili siya katutoy ni Mama. Kung naluoy sa kong mama, nga gipriso na to siya sa mental hospital pa. Sira, alang rasab kayuhan ni mama ni mo nga itong ibuhat. Mag-ampo lang ta nga inigawa si mama niyo sa mental hospital. Okay na siya.
nga hingpit na gyud siya maayo. Hinaot pa unta pa. Kay na-miss na bayasan na ako si Mama. Asa man di ini si Papa, uy. Wa man siya din sa bahay. May nanuktok. Tingalig si Papa na. Jira, anak. Ala! Ma! Magikuha na di ka, Papa! Nasurpresa ka ba? Opa! Ma! Gimingaw kay kunimo. O gimingaw na sad nimo si Wilmar, ma. Asa naman to ng imong manghud, ay. Gimingaw na sab kay ko sa imong manghud. Kumusta naman si mama ni mo, Dajira? Okay naman si Mama Tiyo. Tarong namang ikasulti. Pakiksultihin yun na ninyo pirmi ha, si mama ninyo. Unya, ito mong ang iyang pagkaon. Grabe bughat ng mapasaran sa kaon Duda magkuhat tong mama ni mo nga bugat sa pasmo tong iya ba? Maong murag, nayabag ng sinultihan. Ha? May ingon ana di ay Tiyo? O ka na sa papa ni mo, ingna na nga ipatagat si mama ni mo. Kaya nakasulti ba day kuno na dihang wa na tagda ni papa ni mo nga base may laing kunong babae si papa ninyo. Uy, wa man taon Tiyo, uy. Di lang na mo tingog si Papa kay dili siya gusto og samo kay masuko lagi nas Mama badlungon. Basta. Hatagi ninyo panahon ang inyong inahan sa pagpakigsulti ninyong iyang pamilya. Pa, asa mas Mama? Tira, murag na balik naman sa sakit ni mama ni mo. Oh, Magyaw-yaw masabong iya. ha? Nasula na pud og balik si Mama og hangtod karon wa na mauli pa. Nabalaka ko kay mulakaw ra man gud saya nga magsigi og yaw-yaw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sawa pa mo mabdo si Mama sa akong manghod, okay ra man unta ni siya. Nagsugod ang iyang gibati pag mabdos na niya. Dinaba lang ni sa iyang pagmabdos og wa na mauli. Ikaduhang pangutana. Sugarol ni si Mama kanunay nga malapasan og kaon. Tinuod bang ilang giingon nga bughat sa pasmo ning akong mama? Grabe di ay na nga mura man og nabuang gyud siya. Ikatulong pangutana. Si Mama murag mag-overthink ba? Magtuo siya nga may laing babae si Papa kung dili siya tagdon bisag wa. Mao ba sad ni nakaingon nga nalisuan siya sa maayon niyang pangisip? Ikaupat og katapusang pangutana. Gida naman unta ni namo si Mama sa mental hospital ug naayo ug nakagawas na. Apan, ngano mo balik man gihapon ang iyang gibati? Magsige ra ba siya og baklay? May puruhan pa ba nga maulian si Mama? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jira. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa. Kini ang akong suliran. Ane na sa bako si Dr. Rene Obra. Makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, punto psychological, emotional, behavioral, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, shabu, marijuana, cocaine, heroin, ecstasy, alcoholism, unsa pa man diyang druga nga makadaot sa lawas, hunong nan taon mo, no? So, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa third
floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Attorney Eileen Bathan ang mutambag sa inyong mga legal nga mga problema. So, balik ta sa atong, ang atong magtatampo kong adlaw si Jera. Wala yung gibutang yung address, punto medical, kuan ni siya, or psychological, yung problema ni Jera. 17 years old, wala yung gibutang yung address. Ako lang yun yung paningkamutan na Jera nga tubag na ko ng imong mga pangutana, ha? Unang pangutana ni Jera, sa wala pa mo mabdo si mama sa akong manghod, okay raman unta ni siya. Nagsugod ang iyang gibati pag mabdos na niya. Dinala lang kaha ni sa iyang pamnabdos sa wala pa mauli. Well, sa among pagtuon, Jer, natay gitawag og mga little complication after delivery, no? Ako ning gina-lecture sa akong mga medical students. Kaya sa makausap pa ako si Dr. Rene Obra maestro ko, no? Classroom teachers ako, no? Pareha yung mga teachers sa Buwak Elementary School. Pero ako mga estudyante, mga medical students, mga usan na lang katuig, uduhan na lang katuig, ang kulang mahimo ng mga doktor. Sa mga hinungdan nga naman nga may mga problema sa usa ka mama, usa ka babae nga bagong nanganak. Kini siya daghang mga rason, no? Due to stress, anxiety, kunya due to the drastic change sa level sa estrogen o progesterone. Kaya mga babae, manggodanin sila yung mga hormone, estrogen o progesterone. Kung ma-altered na siya, kalit, for some reasons, mo nang manifest ni siya unusual signs and symptoms. Usa pa, kung ang pag-deliver medyo traumatic, dili ba siya inunta ng normal na pagka-deliver ba? Na uban magod nga prolonged labor, dry labor, kay dili cephalic presentation, nahimo nang naguna footling, ang naguna tiil, o naguna abaga, so ginanglan na siya. Nya napoy uban nga massive blood loss, especially nga to sa mga home deliveries, posible na infection, nagiputol sa umbilical cord nga infected. Ay mga problema. Onya naapapoy kanang hinunta positive or positive family history of nervousness, ako laging nun, ha? Or mga psychological nga mga problem, no? Wala ko magingon hinoon nga automatic na nga na kay parenting na anxiety, na nervous, breakdown, nga mamahimo sa ka. Pero ang percentage a little bit higher ikumpara sa general population. So these are the factors that will come into play, o posibleng mga hinungdan. Ngano ang imong mama human nanganak sa imong manghod nga nakuan man, nalain man, no? Inyong obserbasyon, nalain. Dili na normal ang iyang inunta paglihok-lihok. Ikaduhang pangutana, sugarol ni si mama, kanunay nga malapasan og kaon. Tinuod ba nga ilang giingon nga bughat sa pasmo ning kang mama? Grabe di ay na nga muraman siya og mabuang na gyud. Kanang magkapasmo-pasmo sa pagkaon. As we all know, ang atong gastric emptying time is 2 hours. Ang atong lawas, manginanglan yun sa nutrients, minerals, vitamins, makuha na to sa pinaagi sa pagkaon. Kung sige lang tagtong H niya, sabi, awa mo gagusay klaseng sugal ng imong mama, tong H tingali ni, or madyong ba, I don't think so nga magsabong sa imong mama. Posible na card games, tong H, piat-piat, pusoy, dos, mga doa sa mga bariw-bariyo, no? Or say na magmadyong. Maingon de, sa kumingon ayaw na lang pagtungits, kay mamanay lingaw-lingaw niyo. Pero bug palabiing, wala kaon-kaon, wala paway. Mo snack po mo in between. Kay ako balikon ang atong gastric emptying time is 2 hours. Meaning to say nga 2 hours after ng kaon ta, ang atong gikaon nahilis na sad, digested na sad. So kinahanglan nga imong sang sudlan, otherwise magka-problema ka sa imong gastrointestinal system. Posible ka nga ulcer formation, increase ang gastric acid nga mao inungdan nga naanaon niya kay mga dili maayong paminaw sa imong pagkalibang, sa imong natin gitawag na to usay nga GERD, nga gastroesophageal reflux disease, mga complications. So ngadto sa mga sige lang tong H niya, no? Pahuway sa mog padagsa, inom sa mog kaon, sa mog pandesal, or inom magkape o something nga. Dili lang kasi lang tong H, ha? Alright. So ikatulong pangutana. Si mama murag
overthink ba. Magtuo siya nga may babae nga lain si Papa. Kundili siya tagdon bisan wala god, wala may laing babae si Papa. Mausab kaha ni nakaingon nga nalisuan siya sa maayo niyang pangisip. Kining overthinking mo siya usa ni mga simptoma sa nalisuan sa maayong pangisip. Daghang mga rason nga ang usa ka tawo medyo mawa na sa focus sa iyang pangunahuna. Daghang kay mangutana nako kay sa psychiatrist malagi ko mo akong trabaho, no? Karang usa ba hinungdandok nga na may ma-depress, na may mag-anxiety, na medyo malisuan sa iyang pag-isip. Ang akong tubaga na is biopsychosocial. It has something to do with the level of the neurotransmitters sa tong brain, specifically kining gitawag na tong dopamine and serotonin. Kung ma-altered ni siya, mo nang malain po ang imong dagan sa pangunahuna. O niya, psychological, ay daghang problema, stress sa imong palibot, no? Biopsychosocial, social, mga concern, environment nimo, dili kayo ingnontag harmonious, okay? So, mauna nga, kinamagong sobra ka overthink, manggidudahon, gitawag na nimo og delusional problem, paranoia. Unsa man ning delusion? Sa mong pagtuon, may lang natay makatunan nga medical term karong adlaw, kining delusion is a false or rather fake false belief. False belief ni siya. Walay basihan. Ay ba man magduda ka nga, mauna, nya na kay basihan, na kay basis. Pero kung magduda ka nga, wagay basis, that is purely product of your overthinking. Mauna gitawag nato og delusion. Kung usa ka klase nga delusion, kaning paranoia. Nga, mingon ka nga, ang imong mama nagduda nga nailaing babae mong papa, bisag wagod, way basihan. Pero kung ang imong papa makitaan nga, nagkikuyog og laing babae, adi na paranoia, factual na mao na abot pasabot na ko na ay basihan. Okay, now nakasabot ka diya, Jera, nasa akong gi-explicar. Ikaupat o katapusan nga pangutana. Gidala na si mama sa mental hospital og namaayo naman unta to siya, nakagawas na maayo. Apan nganong nabalik man gihapon ng iyang gibati, nagsige na siya og baklay nga way tubong. May puruhan pa bang mamaayo si mama? Well, mao gani akong i-explicar sa among mga pasyente nga i-discharge sa namo sa mental hospital. Kay katungwa maswito ako, si Dr. Rene Obra, ako ang hipi diya sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto or Psychiatric Department sa Vicente Soto. Pero wala gipulihan na sa karon. Pero currently ako ang medical director sa kanang among bagong hospital gitawag libog PsyCare. This is a psychiatric facility. Ako ang medical director at present, no? Mo na akong trabaho. So ang among itugon sa kanang mga parente o mga family members nga waon ang ilang pasyente na ayo na. Nga kinahanglan mo balik for check-up as scheduled. Kay kini magong mental or psychological problem. Lahi maguni sa physical. Kinanglan ni na ay constant follow-up and monitoring of the progress sa pasyente. At akong balikon sa akong makausap pa, ang tambal ni ani doesn't always means cure. Akong balikon, medicine or ang tambal sa mga psychiatric problem, labi na katong grabe na yun, like schizophrenia, doesn't always means cure. Parang tambal og diabetes, asthma, hypertension, tingin yung maayo or cancer, no? Pero ang tambal maka-improve sa functionality sa tao, socially, occupationally, and personally, that he will not be much of a burden to the other members of the family and to the society. So, muna nga, kinanglan yung i-follow up. Muna yung umay nga, grabe si doktor, layo ba yung nga mo, pabalik-balikon pa yun me. Kinanglan yun nga mo balik mo as scheduled para nga ang doktor mo ay mo decide kung ihunong na ba ang tambal o dili pa ba. Ang akong style, kung ihunong ang tambal, dili kalit, gradual. Example, ang usa ka tambal imnon o kaduha sa ka adlaw, mo na akong kausa na lang, nga medyo okay na gyud, mahimo na to ma'am nga every other day na lang, may nga dili ikalit, kay kung imong ikalit og hunong ang mga tambal, posible nga mag-relapse o kinang imong giingon nga gibalikan. Ngutan na ka, may puruhan pa bang mamaayo ang imong mama? Yes, naay puruhan, naanatay mga tambal karon. Ay na para sa una nga giingon nga gihampak sa daotang hangin, gidautan, giunsa naman na buyagan. Ako doktor man ko, psychiatrist ko, so malahi po na nga akong approach, no? Naanatay mga tambal, yung depende na po sa imong budget, naay mahalon, naay baratuhon, mamibitaw lang mungan to sa klinik, akong ingnon nga
Unsa may gusto nimong tambal, ma'am? Mahalon or baratohon? Kaysa akong eksperyensya manggod sa pagpanambal, pagka-doktor, morisita kong mahalon, nga day mapalit, kutob na prescription pad. Pagsunod check up, wala lagi ma-improve. Kung ano man ni arang-arang imong pasyente, ma'am. Saon-saon man dak nga wa man na mo mapalit ang imong resita, kaya may budget. So, mauna, practical na lang tao. Wag budget. Kanto na lang baratuhon. Nga tambal. Dasin may nga. Dili po may effect. Pero lahi na yun kay sa katlong medyo mahal-mahalon nga tambal. Okay? So, ibalik na ngayon mong mama Jera sa hospital. O dako pa siyang puruhan nga ma-functional siya. Nga dili siya problema. Dili siya magsigig backline. Masing maligsan na rin sa highway na sinyo. Mag-backline. Labi nagtungang gabi. So, kakuyaw niya. Daghan pong mga binuang laging mga adik-adik nga. Binuangan na imong mama, no? Posible na mahitabo. Okay? So,